sulti mo sa ban. O, dyan mabantay, dyan ka. Malaglit yun. Pinanglan, radyo kay Kuyo. Magbantay, dyan ka. Gusto na. Ikaw po, kayo giper Mr. Van, masag-asa siya malakaw. Ha? Yung apilon ko, duha nun ning matay. Hoy, ikaw, baba niya. Sagdilan na siya, Nay. Muapas ganina siya natus langit. Ipaprisum yung kundi siyang Senyor San Pedro. Unsa man? Sugula na ta karon? Sugula si mong mata. Namiligruta ron, namiligruta. Ngano man? Ano man? Si Tiba na buhi. Naayo. Ug ang nakapeligro, kay nakahibaw siyang ikay katok mo dito sa pangpang. Saba di harak yoy. Nahibaw lagi. Unya, niingon ra ba siya nga iya kang ikiha? Apil ra ba ko? Arang-arang. Yapil kakiha. Kung sa irang-arang? Aron duha ta dito sa sud sa bilangguan. Aron di ko magmingaw dito. Mas maayo ng duha ta. Ika na ba makakwarta ni? Tara, tara! Oh, anong gruyon mo ko nimo? Patuod ang Yul Alfonso! Kinsa man na siya? Isa lang siya, pagtana pa man kaoy. Amahan ba ninyo dito, Arnold? Tara, tara! Anong makikistorya pa man siya nako? Pastingan mo ka na kapagutana. Adto na dito, isulti na tanong pagutanan mo dito. Sige. Ay, balaka iguan ning kato kay himtang pre. Wadyo ko mahimutang. Da. Bitaw da. Kay si Tiban na ba pre? Nahibaw gyud. Nga gituyuan siya pagtukmog ni Taro dito sa pangpang. Delikado ta ni pre. Mao lagi ugabin mo. Nakauna-una ra ba si Tiban nga ikihan niya sa Taro o ang akong bata-bata nga kuwanggo sa dako. Ikihan niya ang duha. Ikihan niya si Rocky o si Taro. Kana yung duha. Muna akong nabalakan pagayo. Diskuido kita ni. Diskuido ta. Delikado ta pre. Delikado ta. Kita na. Kaya karon, usa maging mayo na itong buhaton. Unsa ka? Patay sa tao. Ayaw lang yan ang patay-patay, pre. Hindi. Usa mo na itong problema, anak, pre. Kana akong gusto, kanang pinati sa natural, na dilita madamay. Kaya kung ipapatay na nato sa taro, madisgrasya na po ta. Minaw sa usa mo na itong problema, anak. Minawas ako. Piligro kita. Kanas Tiban, mukihara ba yung kununa? Unya, ang iyang itarget, maog yun si Taro. Unya, may tabo na, mukihas Tiban. Yan si Taro. Aw lagi, kiba lagi ko anak pre. Mamilig luta, mupiyait na. Aw lagi pre. Kasabot lagi ko anak pre. Pero di ko anak patay-patay pre. Kay, pasit ka ta na pre, musamot ang atong problema pre. Delikado ta duha. Oh no! Unsa man ka day mayo? Si Tiba na nga itong unahog patay. Dili lagi si Taro. Pati yun na si Tiba na kanang natural na pagi. Kanang sasakit ba ron? Kanang dili kita may mapasangin lang. Basta dili pa na itong problema si Taro. Si Tiba na nga itong problema. Muna unahon sa natural na pagi, pre. Natural. Ha? Natural na pagi na dili na mapasangin lang. Buenos dias, mga senyoritos!
Resort. Ay, Mas Rocky. Ha? Tuwa man to nga to. Sir, may dagan mo to. Dagan. Oh. Anong nidagan man to siya? Ambot nga nung nidagan to nga. Ingo man siya nga, so dihat. Dagan to siya balik. O, din si Tarok, pre. Ako ni siyempre. Ikuha ni Rocky. Kaya akong pareyon din eh. Ako si Tarok Nyor. Matod pa ni Rocky, duna kuno ko'y kasong dako. Unsa mo ka? Dramaturgo ka? Aw, wa Nyor. Nakaapi lang kog nilambay ni Adto. Ako'y gibugnos leon. Marikara. Ano. Lingkod na rin, lingkod. Thank Unsa you. man pagkabutanga? Nawa man mo matuman ang isugo nila. Nanong buhi pa man si Tiban? Sa akong pagtuon, Nyor, may anting-anting to Steven. Unsa man ang anting-anting? Talagsaong gahom, Nyor ba? Sa Tagalog pa, agimat. Malagmit nga si Tiban, nakatipig tug itom nga ngipon sa iring. Kanang siyam ka kinabuhi, Nyor ba? Sir? Siyam ka kinabuhi? Oh, Nyor. Tinuod lagi na, Nyor. Tinuod na. Posible. Tuo ka na, pre. Kalaw na to kung gihagbungan, Nyor. Na nganong waman gid siya mamatay. Nagkalaw na to. Hoy, ikaw nakakita itong nangipon sa iring. Wa pa noon. Oh, Di anong mingon maka? Nagisgot maka ito ng ipo siling. mga tabi-tabi malang na, Nyor. Kahanggaw. Pataka malanggang ng baba ni mo. Taka malanggang gabi. Bakit kila ni? Mapuri akong kumpare, si Don Miguel. Don Miguel? Pasayluan ko. Oh, pasayluan ko, Don Miguel. Hoy, ikaw ba? Ayaw pag hinanggaw. E tinanong naman yung ato istorya. Sino nga to? Sino ako doon? Kung sugon ka! Pagtarong! Nanong wa man mo tarong nga ang among gisugo ni mo? Nyor, magtinarong na gyud ko. Kung inyo kong sugoon, at tuon ako si Tiban, ako gimpat yun. Sama. Sama. Kung ikaw kahit mo patyon. Ay, Nyor, si Tiban ang kawin yun, Nyor. Sagdili, Nga ako na pingay. Ato na sa buta pa kayo. Hoy, laki! Bravo! Wari ang buwisita! Wari! Alak ka rin! Laki! Magpamisa gid karon ko. Muadto ko ang nagsimbahan. Tiyo bay, di gyud di kabaylog sapi ang akong kalipay karon. Yapi ang pamisa ng itong tanong parente. Ito na nga matay ba? Basig mo ito yung nakaluwas ni Tibay. Mao lagi. Tiyan mo na nga, talaw mo ito yung gihulga niya. Naluwas pag yun. Ugma piktay, gawas ni Tiban. Budit sumi sa bugado. Nga naman. Isang aplikaso, batok atong tarok ug niraki. Uy. Hindi na lang ta nagkiha-kiha ikong uy. Anong di man? Nga gituyuan siya tukmo dito sa pangpang. Kung ako'y pagbuto ni ko, dili na ta nagkiha-kiha. Total, wala man na namatay sa Tiban. Gusto ang hukom ni Tiban kita. Mangita ta justisya. Dili ti ang itabo ni Tiban. Ay maulag mangita tag hustisya. Pero pagkakita tag burok ka ikaw, makagasto ta. Labi nagdugay kay na mahuman ang burok ka.
dili ni magdugay pita. Kinahanglang masilutan jud ang makasasa. Ilan gahit